Morning guys, nagkuan na po si Alan Lani sa division. Natauran na niya og division ang kwarto guys. Kamulok pa niya taod. Kani po dani among trabaho ni Buyet. Ang ning lakad-lakadan na ni karon. Tulo siya ka kwarto guys. Panguana na ni Buyet na og kuan guys, lansang kay amo ni ganit tambakan. Panglain niya ang kagamit pa, gilain po niya ang di na magamit. Amo ning tambakan na ni guys. Kaning ka 3 tail ra ni ang damage. Wala tail ni Buida. Wala pikas. Wala tail pikas. Pero utro ng katriya na. Utro nagtiil. Dili na sad ni siya masulod. Dili na sad ni siya masulod dinhi kay gamay man ang kwarto. Dili na siya Wapo masulod. to dagan steak kay da sulod asimbolon bang katre. Ug mana pohon. Lindy! Okay, bisa bread. Aw. Iputong sa akin na mo nito sa kuwan ka ng sa pakete para dili makita pagsakay na mo sa bus. Nikalay. Aguli lagi ko karon lagi. Agpanakayan nako. Kay basta aron makabalik ko ba sa internet. Pista na ba diri sa ilapit? 24. Oh, pista sa biya na. Lag ko di. Panaalay ko di basta na biyahe ninyo ba? Wala, namo ka diri nga semana. Okay, agad ko sa kuan. Uli na siya guys kay sige panawag yang kuan. Di na pagyo. Ang agi day. Sa pa. Di ka day. Na, ito pagyo. Basuran ko sa pa. Kami. Di na siya guys. Balik ka Bernes? Oh, bon. Ah. Pag natawag mo ay para may namaya ha. Empieza así. No sa dai mata dai. ¡Ay! May pagkaon ni mo na dai. Okay mo na soka. No. Buat niya. Mana yang kembali ada sebelum dia. Bos. Ay, pangayop sa ninyo para dili iop. Dalaga man sa una god, animal. Sa una raman. Dalaga niya sigo minaminyo may nung isabot na mo nagbawra siya. Sud pag di maminyo nga. Bawra na sigo. May mga taong asawa karon sa. Mabuang ka.
Lang. Oh my. Hello, dagko ka na. Hoy, balik dik! Ayaw mga gabi. Oh, kahirpan oh. Alimot na siya na ba? Diri, yan yung rasa. Bugno man. Karoon na. Init na siya bay. Nakaluto naman ta, sumanyod to na ta guys. Natubo ko sa talbos ng kamote. So napod bulad, doon napoy lumpia. Sumanyod to na ta guys. Dali na mo. Alan. Rizal me. Naibahaw, abod gamay kong lumag. Oh, nara. Dali na, boy. Dali na, boy. Hinalan. Ay, Narata ba? May luwag dan kay
Rodman, Dennis Rodman. Pangaon ka, guys. Si Mimi, oy, pagkaligo din, Mimi, ha? Wait lang kaya, guys. Dahil na, boy. Naray mo lang, no? Bahaw. Kaunang trabaho ang pagkota kuan. Ano naman bukas? Stilan ni mo to. Nagi ko ng palangga to no lang ba istorya. Nakatambo ko na ng bahaw, guys. Ano ba yan? Kung palangga pa ko ni mo to, di ko mo tagag bahaw, mo ikahatan ako. Init sa mahal, init bahaw. Bahaw na, biglaan. Gagi. Sama kami. Ay, panyaw to tayo tanan diha. Ito to, guys. Pasensya lang ko kay mga Bisaya kani mga tao dili gyud napita. Hindi lang Bisaya, at least. Kabalo mo sa buong English. Mimi, buhok ni Mimi, oh. Hindi lang, di ka maligo ko rin, ah. Nagulad, boy. Nadakpan ta na bagay ka ganina, walang ikan ako na ihaw. Kaya kung kabalo pag ikaw na, Kasi kabalo og gulgul. ay naingon pala ako gulgul. Sibog diri ding. Ay, mo tagulay. Pero kung nagkaon, tatay. Salamat sa iyo. Kan dia utan me? Tingnan. Napagod akong kuan. Ano sa? Exam. Ano naman? Ha? Kape? Ada gano? Hindi ba? Kape daw si Alan, guys. Ini tinaya. Ano? Ano ka daw ng lapya, nay? Ano ka? Gana na kay mapil ko nang. Naghana na, apin sa kulay. Mga pe silang itong tutok, guys. Ang kanan ng lapya, nay. Okay, may utang nila. Ha? Wala ang utang. Akaan si Mimi sa kuan basta kay adubuhon. Talbos. Oh, madani ko di adobo. Walang tabawon. Ako niya kung mas bahan. Mas bottom niya. Ah, ayaw. Ang naman ako. Sinami. Kaya ang tawag ko mo ko namin. Ano mo ko? Magkaligo na din ka, ha? Bye-bye. Nak. Kamu kami naman. Yan na. Ikaw na timpla sa mo, boy. Ha? Ikaw na timpla. Kay basig kuan. Malanitan.
Ganit mo ka. Kamu ko lang, Omi. Hindi mga langaw. Sa uban kinilangaw. Bugun ko. Basta sana. Ha? Ato ba? Gulay. Wala man na ginakain. Gulay. Siyempre, bulan. Wala gulay. Ano eh? Kagado gulay. Gulay na. Yes. Ha? Yes, wala pa. Diyan? Ah. Okay, sure. Tara ko ba sa'yo pa? Tara ko ba? Wala. Wala na eh. Kapi ka? Stick mo ni? Wala na. Huwag ang patay. Lapit ko pati nga. Ano may kumpa? Maligo. Sama na. Maligo ning ka ha. Hi guys. Good morning. Nahimuan na gid sira. Ano siya sira? Dani wala pa. Mapadalin ako guys. Salamat from USA sa blessing. Siya dani guys. Tulong ko ni ka kwarto na bintana sa isa kwarto. May bintana. Kalipit sa isa na bintana. Pwede ba niya siya tulong? Munang ang bintana dani isa. Ito po isa. Dito sa kwarto isa sa tubangan. Isa kwarto. Maningay ginani ang bintana. Dani na pa man dani division. Okay, division dani isa. Dari po isa. Munang ang bintana nga naasa. Kuan. Bakling. Kung magdivisionan siya, nakatungag niya po na siya ang bintana guys. Pagdali na siya tulog ka kwarto. Tulog siya ka kwarto guys. May bintana dani isa. Isa-isa ra siya guys. Kay Angelo Sing nga gihatag. Sangka para sa inani. Karako nga bintana. Isa lang kanana nga jealousy. Dili para itong kuan nga duha. Dani isa lang siya. Nang gamay at bintana guys. Natupod isa. Mamanhuman lang siya guys. Kung kuan sa hatik na siya mahuman guys. Division na lang din mani kuwang. Ang division na lang kuwang. So, ang katong mga kuan, mga gamit-gamit na ako nang mga kuan. Pili. Ako pa ng panglabhan guys. Kay panghatag ko na dana. Mga tarong pa na nga sinina dana. Kay mga sinina nila ni Ricklan, ni Relo na ni Alcher sa una sa gagmay pa ako pang tigumon. Ikanugon ko kuan kay nila mga sinina mga kuan po na mga hinatag po na siyang ayaan ni Alan nga katong nurse sa Butuan
kada gid tuig hatag sila sinina sa mga bata mo nang pangdagko na sa mga bata di na nila kasuot. Ako og pangtigumon nya karon ipahatag na ako kay dili na mag-igo ni Rilona di na igo ni Mimi ang si Mimi lugay ka mo guys Mimi nag-igo ni Doydoy na ipanghatag panglabhan para na ako una guys anak na ako ni panghatag daghan kaya na siya guys. Ang uban na mga kortina manggod na mga kortina mga bedsheet nang ako nang ipanghipos diha papanglabhan ko na sila pag-apil kay mga gamit mo ng mga bedsheet dani na mahipos na ang mga gaming-gaming nagkuan wala na ang mga gaming na kuan na siya guys mga sinina tapos po yung tulog hagok pasalan guys og naay gihatod gahapon ni Ging Vlog nga dishwashing 5 ka buok ug salamat kay Ate Silo sa dishwashing liquid abog pa nila ni guys Pujote na si Alan guys daw mo sabay ko kay na ako'y tuyo sa Balingwan importante kaayo nga wala mo ko'y sakyan unya nang sabay na lang ko dos Mimi dito na ko'y bilin nakatulak po guys Nay, pag-eskwela. sibuyat rambilin na ni Nay, pag-eskwela, Nay. Nay, pag-eskwela. sa eskwela Ikaw. walay kuan karon na mo guys tubig 2 kadlaw Kaya Apil nag-limpyo ugma? sila sa Nay, apil ugma. Apil pa ka ugma. apil ugma naglimpyo sila sa tangke sa Apil pa ka Min. ugma. Lapon. Pasad. Nay, tubig.